Iliganon, unsay pruweba nga ni asenso na jud ta. Ang direct to the point nga tubag, dapat naay resulta. Mga higala, there is a big reason nga magmalipa yung takaron because for 3 consecutive years, nakabot sa Iligan City ang Seal of Good Financial Housekeeping gikan sa Department of Interior and Local Government o DILG. Unsay pasabot niini? Simple ra. Nagpasabot kini nga ang pondo sa gobyerno, ang inyong taxes o mga bayranan, ginadumala nga adunay transparency, accountability, o responsible governance in accordance with the accounting and auditing standards sa gobyerno. DILG mismo ang nag-award niini sa Iligan. A big win for all of us Iliganons. Aron makapasar ka sa Seal of Good Financial Housekeeping, ang usa ka LGU kinahanglan mo sunod sa number 1, strict accounting ug auditing standards. Number 2, makabaton og audit opinion gikan sa Commission on Audit o COA nga mosunod sa requirements sa DILG. And number 3, must consistently comply sa full disclosure policy, pinaagi sa pagbutang o pagpakita sa mga financial documents nga kinahanglan makita sa publiko. Karong 2025 assessment, nakapasar ang Iligan City niini nga requirement ug nakadawat og qualified opinion gikan sa COA. Para masabtan ang DILG nag-ingon nga ang inyong kwarta isip taxpayers giatiman, gireport o gigasto nga adunay tukmang proseso, transparency ug accountability subay sa mga standards nga gikinahanglan sa gobyerno. In layman's term, ang Iligan mura kitag usa ka pamilya nga adunay sakto nga pagdumala sa atong kwarta. Kabalo kung asa padulong ang gasto o kumpleto ang records. Mura gug akong mama. Maong mas kasaligan jud. Mauusab ka na ang prinsipyo sa gobyerno. Ang good financial housekeeping, usa ka timailhan nga ang pondo sa syudad ginadumala o ginareport subay sa mandate sa gobyerno. Ug maunang dili basta-basta kini awarda. Dili kini kihatag tungod kay sikat ang mayor. Dili kini hatag tungod kay daghan og supporters. But awarded kini sa DILG sa mga local government nga nagpakita og transparent nga pagdumala sa pondo sa katawhan, pagsunod sa accounting ug auditing rules ug maayong financial management. Ug kabalo ba mo kinsa ang mga nagtrabaho sa likod niini? Kini resulta sa pagpaningkamot sa atong Local Finance Committee uban sa City Budget Office, City Treasurer's Office, City Accountant's Office ug City Planning and Development Office. Syempre, ubos sa pagdumala ni Mayor Frederick Siao ug sa City Administrator nga si Sir Darwin Manubag. Kini nga award dili lang kini para sa city government, but kini nga award kay para sa matag Iliganon, para kanimo. Kay kung limpyo ug hapsay ang pagdumala sa pondo sa syudad, mas daghang serbisyo ang mahatag sa katawhan. Mas daghang proyekto ang mahimong mapondohan ug mas taas ang pagsalig sa publiko sa ilang gobyerno. Apan dili lang kana. Dili lang gobyerno ang naghatag og pag-ila sa ato ang mayor. Ang katawhan mismo adunay tingog. Niadtong June 13, 2026, base sa independent nga Boses ng Bayan Index of Governance Survey, si Mayor Frederick Siao giila isip usa sa top performing city mayor sa Northern Mindanao nga adunay 82.7% index of governance score. Kana nga rating gibase sa public trust, leadership effectiveness, serbisyo publiko, accountability, o responsiveness sa panginahanglan sa katawhan. But wait, there is more! More awards! Another usab kada kung garbo alang sa Iligan, ang atong syudad usa sa duha lamang ka syudad sa Region 10 nga nakadawat sa 2025 Presidential Award for Child-Friendly Municipalities and Cities. Usa ka national recognition nga gihatag pinaagi sa Council for the Welfare of Children ubos sa Office of the President. This presidential award recognizes Iligan as a city that prioritizes the safety, education, health, and overall welfare of every child. This milestone kay dili lang tungod sa usa ka opisina, kundi bunga sa pagpaningkamot sa City Government of Iligan with the leadership of Mayor Frederick Siao. Kauban ang City Social Welfare and Development Office or CSWD ug tanang mga ahensya nga nagtrabaho alang sa welfare sa mga bata.
If we look into this closely, lain-laing institutions ang naghatag og pag-ila sa iligan. Ang DILG miila sa maayong pagdumala sa pondo sa katawan. Ang Independent Boses ng Bayan Survey nagpakita sa taas nga pagsalig og performance rating sa atong mayor. And now, usa pa ka national recognition pinaagi sa Presidential Award nga nagpakita nga ang atong mga programa para sa kabataan kila usab sa nasod. This simply means that good governance is not measured by words alone. It is measured pinaagi sa lihok ug resulta. That is why today, dili lang nato i-congratulate si Mayor Frederick Siao but also i-congratulate ang tibuok Iligan. Busa ko mangutana ta unsay resibo on good governance. Dili kinahanglan mangitag istorya o chismis. Na ang assessment sa DILG, na ang audit opinion sa COA, na ang independent survey, ug na ang resulta nga makita ug masukod. Congratulations again, Mayor Frederick Siao! Congratulations, Iliganon! Padayon ang maayong pagdumala, padayon ang serbisyo, padayon ang paglambo ug ang pag-asenso, Iliganon!